Back sa back. Naliungot mo, Diyos. Yungot sa dako. GG. Connection problem. Connection problem. Oh, loko. Ouch. Ikaw na sa orsa? Ikaw sa orsa lang, nilag. Nunong sa ko, nabuhay overflow. Yeah, wako mamatay. Kapit ka, wait ka. Patay na ta ko, duha na lang takabuk. Oy, napak, tiga. Open pa i-start dito. Ayaw, takihalay nyo. Ano ang komando? Nagtiyo ka ba't yan? Nasalita na ka? Lah, mag-gas. Ako man ayaw ko. Why me? No reason to be unsporting. Kaya pa, wala na. Yo, Rims. Okay. Oh! Asa? One hit. Na, dua kabuk. Ay, tulo kabuk. Ay, pilam ni kabuk. Karon mo ka kanila. Ay, musumon di siya. Oh, luyoy. Sabog, kinig-sig kumalas. Ala! Paitan, ispuhon sa kong tungod. Life stealer for your life. Hala, nakuha. Patay dito. Wala na. Wow, draw ko na quadro. Just chill in here. Don't give. Patay na sa luyo. Lagi lang. Sam ni Dirakal. Kira. Play it na. Pati yan. Oh. Luan naman eh. Dako ah. Bury me with my flames. Ako na lang. Uy, asa ka? Patay ko! Patay! Revive, pag-revive na. Medic! Dapat alive! Okay, sakit na. Sokol na ba? One hit ramang ko iluyan ako eh. Lah, paita. Nagalibog gagi. Patay natin. Ayaw! Tuyokol ko daghan ngayon. Ala! Nakuha ng set. Well, tamo kayo. Alam. Bait kumar. Bait kumar.
Goku no ayo. Uy, gupod na naman eh. Ano ako man? Ipog na mo. Uy, ano ni siya. Ako Jud. Uno ngoy nga naman ni siya ako. Isolator. Dula na sad. Range. Okay. Kamok ka. Ang lupad pa ita. Sige, sniper. Pura ka machine gun. Lain na mo na mo. Tanaw, sniper. Lagi. Lain kita tanaw. Bug. Lo, yun, saon man eh. Kagahi yan eh. Kuha lang yung bata. Awang yung bata. Grabe yung gahian eh. Awa ko, asa ka. Stash. Nasulo. Kani akong kontra. Di mo matay. Mati na. Kami ang ganagan ko, ganagan ko gamay ba? Tinatawag na na bagay. Patay na lang ninyang boss. Wah, pamatay. Tapos yun. Pamatay ako ah. Yung patay na ninyang dako. Finally. Kinaukira nga yun ah. Dali. Kula. Okay, skip tayo. Water tender. Hoy! Ayaw! Kami magtanga na, gatanga na ang tako. Nakuha, nag-live eh. Hoy! Kasagday ko. Lost faith. Asa mo kung sa Divine Desolator? Kung recipe, huwag tang lagi. Ano na di ko Excalibur. Divine Desolator na nato nimo, nasa imong kuan ay, sa imong stars. Divine Desolator doon. Ano naman eh? Awang kontra. Ay, ba namatay? Okay, or summon. Asaman? Kani daw. When tomorrow comes, I'll be on my own. Tonight, that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes. When tomorrow comes, you'll die. I'll be tomorrow. Na na na, la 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 la. When I sing along, la
Ay, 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 ay.